tubo sa atong iglesia. Okay, can be calculated, can be seen, can be experienced. Muna nga ang pagtubo, munipay ta, labi na nini nga fellowship, kaya nga naman, sa fellowship, magkinit-anay, magkatubuay. Okay? Sunod rin mga pinangga, kining, sa ato pa, ang church bowl growth is, may klasyo na? Is the body of discovered biblically appropriate and biblically based strategies, okay, that relate to numerical increase and spiritual development. Remember, church growth is numerical increase. Ano nga, akong lantaw-lantaw sa mga kaigsunan karon, daghan mga batanon. Ako, mabalaka lang ko sa simbahan nga dagang tigulang, walay batanon. Kaya ini kamatay sa mga gulang kit sa may mupuli. Pero may daghan ng batanon, lipay ko, nga naman, daghan mupuli. So that is church growth. Kunya, tulong ka klase ang pagtubo sa iglesia. Ini nga gitawag na itong biological growth. Ang ikaduha, gitawag na itong transfer growth. Ikatulo, gitawag na itong conversion growth. Unsa? Biological growth, transfer growth of conversion. Sa maning biological, for example, Adventista mo sa inyong iglesia, kunya na yung mga bata nga wala pa na bautismuhan. Sa niyang bautismuhan na siya, huwag na ito biological growth. Na nga Adventista, gikan sa pamilya Adventista. Okay? Muna ito biological growth. Ay kadwa transfer growth. Mudagan atong simbahan, kung panangitan, nagikan sa Cagayan de Oro City, muanhin din sa, o saan nga lugar? Surigao. Mayag. Mayag. So, mubalhin ni Mayag, sumudagan inyong membro, kay na ay nag-transfer. So, gitawag na, itubo ang inyong iglesia tungod sa transfer. Muna gitawag na itong transfer growth. Ang ikatulo, conversion growth. Mutubo inyong iglesia kay nag-sponsor mo gwali o niya na ay nidawat o bautismo na 5 ka buok, so na ay 5 na dugang sa iglesia. So muna gitawag o transfer growth. Okay, butayin na to, na biological growth, na transfer growth, o na ay conversion growth. Pero naasa ito, na itulo kapaagi nga mutubo ang iglesia. Bantayan na to, kaya naasa upat kapaagi nga mukunhod ang atong iglesia. Mukunhod. Dahil di ka dismayat, ni-transfer dito sa Sambuanga. Dinidamay mo diri. May nag-isa rin kabuk ni transfer niya, tibuong pamilya niya, sa kapamilya, unong sila kabuk. So, unong ang nawala sa iglesia. So, naay paaging ang mawad-ad membro ang iglesia kay mo transfer. O baka mamatyan. Naay namatay, sumutamay ang inyong membro sa inyong iglesia. O na ay nag-apostasiya tulo ka buok o pagkabuok. So lisod na ba yan na mga apostasiya o sa kapamilya? Manakod pag ina, kaya dili man na sila magsaba ang nag-apostasiya na sila. Ang ilaan na magsigilang o mensahe sa ilang tapad, sulod sa iglesia. So nagkinahanlan taong mga apologetics. Okay, apologist. Si Brother J, apologist ni siya. Muna akong gignan bitaw nga kung naay gasa hatag sa Ginoo sa imo ha, mas arang-arang. Pero kung tagatag gasa nga imong gasa kanta, guwapo kina kay music is the language of the soul. Pero kung mawala ka, daghan makapuli. Di ba? Kaya daghan man hili o kanta. Kita tanan do worship man, so therefore kabalutan mo kanta. Pero kung mawad-antag apologist, mawad-antag debater sa itong iglesia, mawad-antag tigpanalipod sa iglesia, kuya kay endangered species man sila. Kini si Jerry, endangered, di ba? Kung panalitag mawala si Jerry, kinsa may mupulin ni Jerry? Nga talag sa naman ng mga apologist, talag sa naman ng mga debater, talag sa naman na ang gabarog, pagdipinsa sa itong iglesia. So, muna yung problema. Now, ang ikaw pa, na-missing, nabugnos pagpangalagad, okay, nag-backslide, kay na-backslide tungod sa membro sa iglesia, tungod sa pamilya, tungod sa opisyalis sa iglesia. So, doon na upat ka pamaagi nga magamay ang atong simbahan. Okay, atong tagaan praktika.
physical nga itawag na to competition. Ito pananglitan lugar o kanang ang inyo na bautismuan 11. Kunya ang nawala 8. So napay tulo nga ganansya. Wala nga giaghat ang tanan nga moapil gyud sa buhat sa pagpangdaog sa bilingkalan. Okay? So, sa unsa man nga pamaagi kay di man ta kita makapamayong study kay busy man, ha? Dili sa tanan maka-apil sa literature evangelist kinatay ko galingon nga trabaho. Ang pangutana sa unsa nga paagi nga maka-apil ta, pinaagi sa inyong bulsa. Magsundo ba mo og liman, musuporta ba mo og usada, kana nga mga pamaagi kay nga naman dili nato kumbiyansahan kay kada tuig nay mamatay nga membro sa iglesia. Nya kung wala tayo moon sa pagdaog sa milingkalag, hinay ang pagtubo. Tanaw ang pagtubo kaniadto sa Book of Acts. Acts chapter 2 verse 41. Usa ka adlaw nagwali sila 3,000 ang nabautismuhan. Ayan ang mga pangutana ko na human ba ito 28 katima? Ha? Ay ako gani, buwa mo ko kahumans 28 katima, na-converter ko sa 2,300 days na topiko. Okay? Si Pastor Cañete, kitura ka to, topiko, ang nahita mo kang Pastor Cañete, igbato siya sa krusada, nadakpan man na siya, giignan siya sa nagdako, di ka na mo prisuhon, pero kondisyon ta. Kitura ka topiko, ang nahatag siya, nagpabautismo na yun siya. So ni Pastor Apa din sa Kalaanan, wa gyud mabaybo studyhan. Na Adventista na elder gani ron. Igsuon ni Pastor Apa, kinisad si Raul Kamatura din sa Bible study. Pero na Adventista siya kay tungod sa kaayo sa Adventista. Karon na himon siya elder. So makatilingala ang conversion. Okay? Si katong Yunoko nga natabo ni Felipe, usa pa itong kaadlaw